Ephesians chapter number 5, verse 22. English una, Bisaya ikaduha. Wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the Savior of the body. Therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish. Masaya. Mga asawa, ipailalom ang inyong mga kaugalingon ngadto sa inyong kaugalingon mga bana. Ingon nga ngadto sa Ginoo. Kay ang bana maong ulo sa asawa, bisan sa samang paagi nga si Kristo maong ulo sa iglesia, ug siya maong manluluwas sa lawas. Busa maingon nga ang iglesia sakop ngadto ni Kristo, busa itugo nga ang mga asawa usab ngadto sa ilang kaugalingon, Nalibog ko sa grammar. Ngadto sa ilang kaugalingon nga mga bana diha sa matag butang. Mga bana, higugmaa ang inyong mga asawa. Bisan sa samang paagi nga si Kristo usab na higugma sa iglesia o mihatag sa iyang kaugalingon alang niini. Aron siya makabalaan o makahinlo niini diha sa paghugas sa tubig pinaagi sa pulong. Aron siya makatanyag niini ngadto sa iyang kaugalingon nga usa ka mahimayaon nga iglesia nga walay lama o kunot o bisan unsang sama niyana nga butang. Apan aron kini gayon mahimong balaan o walay masaway. So my message this morning is how Christ purifies His church. Ang paagi nga si Kristo magpaputli sa iyang iglesia. How Christ purifies His church. Magampo na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the service this morning? Would you bless the message? Father, would you fill me with your spirit? Would you help me, God? Give me a clear mind. Help my Visayan to be clear. Help me, Lord, to know when to speak English, when to speak Visayan. Paliw, Ginoo, tabangi ko, aron ako makatamang sa imong katawhan dere. Lord, I pray, God, you'd fill me with your spirit. Help me, God, to help your people today. We need you, Lord. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Karong buntag, ganahan ra ko nga magpainumdum sa atong church. Kabayan sa uska, importante kaayo nga kamatuoran. Kini nga iglesia, kini nga simbahan, iya ni Jesus Kristo. Siyempre, ang mga verses nga atong gibasa karon naghiskot sa kaminyoon o ang lain-lain role, ang role sa asawa, role sa bana. Pero niini nga mga verse sa Ephesians 5, ang Diyos nagpakita na to nga ang atong mga kaminyoon, atong tawhanong mga kaminyoon, mao ang picture, mao ang hulagway sa relasyon ni Jesus nga to sa iyang church, iyang iglesia. Later it's called the bride of Christ. So, for today, dali ko mag-focus sa pagtulo kabahin sa kaminyoon. Karon ganan ko maglantaw sa doktrina nga gihiskot diri kabahin sa iglesia ni Jesus Kristo. Diya sa Matthew chapter 16 verse 18, Jesus makes the statement, I will build my church. Ako mo tukod sa akong iglesia.
Kini nga iglesia, the word iglesia comes from the Greek ekklesia, where we get the English word church. It is more accurate than simbahan. Simbahan, nagpasabot lugar nga ikaw mo simba. So we use that term in Visayan. Oh, mo simba pa ka. And nakasabot ta na idea mo sulod sa church. Pero sa kamatuoran, dalita mo sulod sa church aron mo simba. Mo sulod sa church aron maminaw sa pulong sa Dios, aron mabag-o ang atong kinabuhi. Aron mo kita magkanta nga naman aron magandam sa atong kasing-kasing para sa pagwali. Dalita mo kanta para sa lingaw-lingaw, dalita mo kanta inindo nga modayag ta sa Dios pinagi sa atong pagkanta. But the biggest reason we sing or have special music, all of it has one big purpose. Magandam sa atong kasing-kasing para sa pagwali sa pulong sa Dios. That is the purpose. Kung ay church nga mag-focus gayud sa pagkanta-kanta o dili o ang kanta para sa lingaw-lingaw ang pastor masuli, ganan kumuhatag sa tao sa klase sa music nga sila ganahan. That's not the purpose of music in the church. The purpose of music in the church is to glorify God and to prepare our hearts for the preaching. Kung ang pagkanta dili mag-anda sa atong kasing-kasing para sa pagwali sa pulong sa Dios, na ay problema. Kanamo rason wala tay drums, wala tay pagsayaw-sayaw. Why? Kanadali magandam sa imong kasing-kasing para sa pagwali sa pulong sa Dios. Kana magandam sa imong unod nga makasala. But that's not really the message. Maybe later, I'm not sure. But I want to talk to you today. This church belongs to Jesus Christ. It does not belong to the members. Kini nga church dili iha sa mga membro o dili pud iya sa pastor. It's not my church, it's his church. Dili nga ako iha man. That means that we don't have a right to decide what we think is best for his church. Wala tayo katungod nga mag-decision, magsabot, okay, mag-meeting ta, maghiskot taon sa atong giunuhuna nga ang mayong padulngan sa atong church. Wala tayo katungod. Kay kini dali ang atong church. Now we say it's my church and there's nothing wrong with that. Mag-angkon ta nga kini ang church nga akong membro magsakop ko nini nga church and magpasakop. And I understand all that, but the truth is it doesn't belong to us. Kita dali ang tag-iya. Membro lang. And I know Baptist churches practice voting. Panaglitan, kung mag-decision ta, mag-support ta ni Brother Nelson Duran, magboto ta. But that is only because the pastor knows it's wise to let people vote. Aron kabalo ang pastor, ang church nag-support ta. And church nag-uyon sa iyang plano. But the truth is, voting's not in the Bible. Dili ka mo kita, well, you only see voting one time in the Bible. Kananay tabo sa Acts chapter 1, sa dihang si Peter nagsulti sa mga tao, kinahanglan ta mupili si ka-12 disciple nga magpuli ni Judas. But if you read the story real careful, God didn't tell him to do it. Nagbasa siya sa Biblia, let another take his office. The Bible did not say, Peter, you pick him. That's the only vote you find in the whole Bible. Why? The church doesn't belong to us, it belongs to him. That's why sa atong church walay committees. Dali ka mo kita sa mga committee dere, we have a music committee mo pili sa laing lang. Nope, we don't have that here. Say, who decides the songs you sing? Ako. Kay ako ang magmanubag sa Diyos para sa iyang church diri sa dapitan. We don't get to decide what kind of music we would like to have. Dalita, wala tayo katungod nga magsulti, well, mas ganahan ini nga klase sa music, medyo boring kanang andaang nga songs, kabahin, hinay ram, boring kaayo. We like this, we don't have that right. Kay kini dali ang atong church, kini ang iyang church. The question is, what kind of music does he like? Unsay klase sa music ganahan ni Jesus. Kana ra ang importante. Kana ra. We don't get to decide what kind of dress standards we would like to have in our church.
Sa atong church, naay dress standards. Kung naay tao nga mo, tindog or aron mo kanta dere, naay rules. Naay rules. Kung ang babae mo kanta dere, kailangan mag-suit sa sayaw, mobot dere. Dali pwede shorts, dali pwede slacks. Ang babae dere, ang lalaki kailangan long slacks. Naay rules. Kaya nga naman, we're trying to do it Jesus' way, not our way. It's His church. Let's go back to Ephesians chapter 5 and verse 23 and look at what the Bible says. I'm going to get a sip of water. Ephesians chapter 5 verse 23. Kung nasa amen? For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and He is the Savior of the body. Ang mga bana na higuman ining a verse. Uy, ako man ang pangulo sa asawa. Akong bossing. Pero tanaw ang katapusan sa verse. And He is the Savior of the body. Do you know what that's saying? Yes, the husband is the leader. Pero giyon sa ni Kristo, nag-lead sa church. Sa sinugdanan, namatay siya. How did He save the church? He died. Do you know what the Bible's saying here? It is the husband's responsibility. Kung kinahanglan, the husband must be willing to sacrifice everything to save the marriage. When God blames a marriage, He knows ang Diyos kabalo kung asawa wala nagsunod. But when God points the finger, He points first to the husband. You should have sacrificed to keep the marriage. Am I making sense? But that's not the message. I'm not preaching about marriage. I forgot. Dali ko magwali kabayan sa marriage. Christ is the head of the church. Sometimes the leader is the one who has to really sacrifice, gentlemen. May I say, if you're not willing to sacrifice, don't get married. True, tinod pod para sa babae, kung dali ka buot mo sunod sa imong bana, ayaw pagpakasal. Pero mga lalaki ayaw pagpakasal kung dali buot ka magsakripisyo. So my wife doesn't treat me like I need to. Sacrifice for the marriage. Christ is the head of the church. Si Kristo maong ulo sa iglesia. Do you know what that means? Ako, dili ang ulo sa iglesia. Christ is the head. Christ is the leader. My responsibility as the pastor is to study the Bible and figure out what Christ wants and then lead our church to do what He wants. Kana manggod ang akong responsibilidad. Dili ang akong responsibilidad nga mukat unsay gitingwa sa mga membro aron mohatag kaninyo sa inyong gitinguha. Ang akong responsibilidad maong pagtuon sa Biblia, maglakaw diha sa Espiritu, aron balang Espiritu makagiya na ko ngatos ka matuoran o ako makapakita kaninyo kini ang plano sa Dios sa atong church. That is my job. Daghang pastor naghuna-huna nga ang ilang responsibilidad maong magpahimuot sa mga membro, dili tinuod. Wala ay butang nining kalibutan na mas dali mo guba sa church kaysa uska pastor nga magsulay mo pahimuot sa mga unod ng Kristohanon. Si Pastor Mike, nga naman wala tayo drums sa atong church. Daghang church dali sa dapitan na drums, I know. Nga naman wala may drums dali, Pastor. Kahit dili ko hunahuna nga si Kristo ganahan niya na. Para nako kung si Kristo na dali siya mo sulod sa MC Toms dito sa Boulevard. Diin ka na nga klase sa music na madunggan. So nga naman kita hunahuna nga si Kristo ganahan niya nga klase sa music sulod sa iyang church. Ang music na mag-uyon sa hudyaka, pag-inom, hubog-hubog, pagsayaw-sayaw, immorality. Nga naman si Kristo ganun sa music sa maniyana sa iyang church. Why, klaro. Paminaw na ko, si Kristo dalik gayod, muhulam sa mga galamiton sa yawa aron magtuman sa iyang plano. That was perfectly clear. Jesus doesn't borrow the devil's tools to accomplish His work. Pastor Mike, nga naman stricto ka kabayan sa mga lalaki o babae. Kay huno-huno ko nga si Kristo ganahan niya na.
Walay pagpanguya, walay hikapay, maghikap-hikap, ay stricto kayo, pastor. Oh, kay kana ang iyang ganahan. And this is his church, not mine. Pastor Mike, nga naman, magtudlo ka nga ang mga lalaki, kinahanglan mag-slack, so mga babae, kinahanglan mag-sayal. Kahit nagtuon ko sa Biblia, o nakakita ko nga kana ang iyang gusto. He said, well, Pastor Mike, dili pa masayon kung dili ka magwali ka ba niya na kay daghang tao masuko, daghang babae, dali ka nahan magsimba, dali kung magwali ka kabayan sa babae nag-slacks. I know, masayon gayon. It's always easier not to preach about people's sin. But Jesus didn't call me to do what's easy. He called me to stand for right. Si Kristo wala ni tawag nako nga maghimo niya nga sayon. Si Kristo mi tawag nako nga magparog para sa pagkamatarong o paggiya sa church diha sa saktong dalan. According to His will, not mine. Kung ugma sa buntag, ikaw ang naglakaw labay sa church, nakakita ka si Pastor Mike naggawas sa property, nagsayal. Taas ng buhok. Na earrings dere. Okay na ba? Pwede ba? May buhok dere. Naggawas ko. May bunta! Kumubarag ko sunod Domingo nagsayal. Open your Bibles. Nag-experience mo niya na? May buntag, ma'am. May buntag. Uy! Oh, wait a minute. I have a question. Salat ba kung ako magsayal? Kaya nga naman. Iya, sa babae, pang babae na. So, kung ako magsayal, mura ko nga babae? Mao ba? I look like a girl if I wear a skirt. So, kung ganahan ko nga, murag lalaki, unsay kinahanglan suoton nako? Unsa? So, kung naay babae, mag-slacks. Murag siya, usa ka. Uy! Pastor, dali popular ka na karon kay ang tanan babae mag-slacks karon. I know, but it's in the Bible. Pastor, masayong gyud kung dali ka magwali ka ba niya. I know, it's much easier, but it's not my job to do what's easy. It's His church. Kini nga church iya, kaniya. Nairason na stricto gayon ang mga Baptist. Kay stricto gayon ang atong manluluwas. Naidaghang tao magsaway sila, bawalang tanan. Bawalang pangpanguya, bawalang rock music, bawalang pagsayaw, bawalang tanan. I have a question. Una-una ba ka nga si Pastor Mike mas stricto kaysa Diyos? Dili mahimo. Dili mahimo. I don't have a right to give the people what they want because it's His church, not mine. Wala ko'y katungon nga maghatag sa tao sa ilang gitinguha. Kay kini nga church iya ni Kristo, dili kanako. My job is to walk in the Spirit so He can lead me to the truth. Kana akong responsibilidad. The Bible says in John chapter 16 verse 12, ako rin mabasa, I have yet many things to say unto you, but ye cannot bear them now. Howbeit, when He, the Spirit of truth, is come, He will guide you into all truth. Apan, sa diyan nga siya, ang Espiritu sa kamatuoran mo, siya mo magatultul kaninyo, nga to sa tibuok kamatuoran. May I say today that we have the same Holy Spirit the apostles had. And every Christian should be filled with the Spirit, but especially the pastor. Labaw pa ang pastor, kinahanglan mga mapunos balang espiritu, kaya nga naman, ang tao nagsunod sa pastor.
I'm simply saying today, it's not my responsibility to give people what they want in the church. It is my responsibility to be filled with the Spirit so I can lead the church on the right path. Ang akong responsibilidad, mao lamang nga mapuno ko sa balang espiritu aron makagiya ko sa church diya sa saktong dalan sumalat sa iyang gusto dili sa ako. The church belongs to Jesus Christ. Ang iglesia iya ni Jesus Cristo. Let's go back to our text verse. Go to Ephesians chapter 5 verse 25. Ephesians chapter 5, verse 25. I love the fact that God always commands the wives and the husbands at the same time. What that shows you is, dili ang akong responsibilidad nga magpugos ni Ma'am Ruth mag-submit kanako, ug dili ang iyang responsibilidad magpugos nako nga mahigugma niya. The responsibility of the wife is to submit. The responsibility of the husband is to love. But you notice it puts both of them in the same passage. Kinang problema, daghang kaminyoon, ang asawa nagsulay mo pugos sa banang, bana magsulay mo pugos sa asawa, o madawat ang kaminyoon. Kung ikaw magtagad sa imong bahin sa kaminyoon, o magsalig sa Ginoo nga mag-atiman sa imong kapares, okay raman ka. You can't control them anyway. Why try? But I'm not supposed, Pastor Mike, stop preaching about marriage. Ephesians 5:25. Ephesians 5 verse 25. Kamong mga babae nga high school pa, dali gayud maminyo. So dali kinahanglan magwali kabahin niyan na. Ephesians 5 verse 25. Kung nana say amen? Miley, I don't believe you. You think I can't read your lips? Ephesians 5:25. Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it. Now this is very interesting. Mga bana, higugma ang inyong mga asawa bisan sa samang paagi nga si Kristo usab na higugma sa iglesia ug mihatag sa iyang kaugalingon alang niini. I want you to notice something very simple. Christ loves the church. Dili siya mahigugma lang sa tinagsang tawo. Nahigugma siya sa iglesia. That is the gathering, ang pagtigom sa mga taong naluwas. He loves the assembly. That word iglesia means assembly. Ang taong naluwas na o sila magtigom para sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos, aron mo grow, aron mo alagad sa Ginoo. He doesn't just love individual people. He loves the church. And notice what it says, and he gave himself for it. What does it mean he gave? Mitugyan siya sa iyang kaugalingon. What is that? Kanang sakripisyo diya sa cross. Diba? English una. Jesus did not die on the cross just so you could be saved. He died on the cross so that you could be a part of his church. Wala siya namatay sa cross alang sa imong kaluwasan lang. Namatay pud siya sa cross aron human sa kaluwasan makaapil ka sa iyang iglesia. He gave himself for the church. Usay na bad attitude diha sa mga tao kabahin sa church. Dali importante kayo. He didn't just die so you could be saved. He died so you could be a part of the church. Jesus loves the church. Si Kristo naghigugma sa iglesia. Si Kristo naghimo sa tanan niyang paglihok sa kinabuhi, pinaagi sa iglesia. Kung ikaw mo tangtang sa imong kaugalingon gikan sa church. Can I say it that way? Ang Ginoo dili makatuman sa iyang plano para sa imong kinabuhi. The church is the tool God uses to change our lives. He gave himself for us para kanato aron kita pwede maluwas. Pero nagtugyan pud siya sa iyang kaugalingon alang sa iglesia. Kay dili ta makatuman sa iyang kabubuton kung wala iglesia. Dili ta maluwas pinaagi sa iglesia. Maluwas ta pinaagi sa pagtuo ni Kristo. Pero human sa atong kaluwasan,
Walay tao mo sunod sa kabubudon sa Dios kung dili siya member sa uskan tinuod mayo nga iglesia diin ang pulong sa Dios walihon. He gave himself for it. Look at verse 26. That he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word. Aron siya makabalaan o makahinlo niini. Unsang niini ang church gyud. Diha sa paghugas sa tubig pinaagi sa pulong. Now, I want you to notice the first word of verse 26, that. Sa Bisaya, Aron. O sakto gyud ang pagka-translate. Aron. So what does Aron tell us? Kinit dere maong resulta ni ini dere. Okay, or maong sometimes ang cause. Why did he do it? So what do we see in verse 25? And gave himself for it. Og mihatag siyang kaugalingon alang ni ini. Aron. Siya makabalaon o makahinlo ni ini. Nga naman si Kristo may tugyan sa iyong kinabuhi alang sa iglesia. Kaya na siya'y sunod plano. Aron siya makabalaan o makahinlo ni ini. Now, what is the church? The church is not the buildings. What is the church? The church is people. Because the word church means assembly. Called out assembly. Ang Diyos nagtawag ka nato, gikan sa kalibutan, kita naluwas na, dayon kita magtigom. That is the church. The church is not all saved people in the world. A church is a group of people that can gather. One day, ang tanan tao sa kalibutan, magtigom dito sa langit, o mahimo na tang usa lang ka church. Pero pagkakaroon, na daghang churches. We call it the local church. One day, all of us, of course, will be with in the body of Christ, the church in heaven. That's in Hebrews chapter 12, I think. Maybe 9. I forget what chapter. It's in Hebrews. Pero pagkakaroon, ang Ginoo maghimo sa iyang work, pinaagi sa mga loko na church. That's why the Bible has the word churches. Dili usara. Churches. He works through the entity of the church, just like he works through the entity of the family. If I say, kini man ang problema sa pamilya karon, I don't mean we're all a part of one family. I mean, each of our families were the same type of structure. I'm getting off subject. I think I'm going down the wrong road. Let me stay with my notes. But I want you to notice this. Jesus gave himself for the church. Why? Tungod na siya'y plano. Human sa kaluwasan, kita mo apil sa church, dayon, siya makabalaan o makahinlo sa church. This is not talking about salvation. O saan tao malibog niya, maghunhun na istorya kabayan sa kaluwasan. But wait a minute. What is the church? Mga tao nga naluwas o nabaptismo na. That's the church. Mahimo na kang membro so sa katinong nga church pinaagis pag baptismo. Okay? So, the church is already saved. So wala siya naghisgod rin makahinlo sa sala aron maluwas na ta. No, naluwas daan. Kay member sa church. What's he talking about? Makahinlo sa church, meaning clean the sin from the lives of the members. Maghinlo sa sala gikan sa mga kinabuhi sa mga membro. Am I making sense to y'all this morning? Jesus didn't give himself only to save individuals. Siyempre, muluha siya individually. Pero naay plano. Nitugyan po siya sa kaugalingon alang sa iglesia. Aron, makahinlo siya ni Ana. And how does he sanctify the church? Unsa niya pagbalaan sa church, make it holy. He cleanses it by the washing of water by the word. Unsa bang tubig nga makahinlo sa sala gikan sa atong kinabuhi? Ang pulong sa Dios.
Pero diri sa church, wala naghiskot sa atong kaugalingong pagbasa. Kanana dito sa balay. This is the church. Unsay mahitabo sa church? Pagwali. Pagwali. So stay with me here. Si Kristo, syempre, mitug yan sa iyang kinabuhi aron ang tanang tao pwede maluwas. But He has a plan kung maluwas na ta, ganahan siya nga kita mo pilsos ka church. O diha sa church, ganahan siya mag-change sa atong kinabuhi aron hinlo na ang church. O unsaon niya pagpapudli sa iyang church, pinaagi sa pagwali sa pulong sa Diyos. It is the preaching of the Word of God in the church that God uses to cleanse the sin and wickedness from the lives of the members. Preaching. Use me very carefully. Dili gayud ka mahimong usa ka balaang nga Kristohanon gawas sa uskamayo nga iglesia. Dili mahitabo. Sometimes na mga Kristohanon, and I'll be honest, I know some of them. I'm not talking about things I don't understand. Nakoy mga kaila, si Ma'am Ruth would know who I'm talking about. Nakoy mga kaila nga naay mga Kristohanon dugay na, naluwas na, nagtudlo sa uban pero nag-feel dali importante kayo ang pagsimba kay lig-on ko sa akong Christian life dali na ko kinahanglan sa church. I know Christians like that, good Christians, but they're never going to be holy like Jesus wants. O dili gayud sila mualagad gayud sa Ginoo sama sa iyang plano kay dili sila faithful sa uskamayo nga church. Be careful not to get a proud attitude. Makasimba lang ko dito sa balay. Tinuod. Pero dili ka makatuman sa kabubuton sa Diyos kung wala kay church. No, you can't. Kaya nga naman, you need preaching. Kinahanglan ka na makadungog sa pagwali sa pulong sa Diyos. Klang, sakpan na. There you go. Salamat. Ma'am Tochi, pwede ayaw, joke lang. Si Ma'am Ruth maghimo niya na. What I want you to see this morning is this. Jesus is constantly, listen now, first, ganan siya nga kita maluwas o mosulod sa church, mahimo ng membro, maluwas o mabaptize na. Nga naman magpabaptismo, aron mo pakita sa laing tao sa church, nagatuo ko sa mat ninyo. Bisan kinsa makasulod o makasimba, pero ang mga membro kinahanglan baptismohan. Kanang klarong pagtulo sa Biblia. So, ang ginuganahan nga kita maluwas. Human sa kaluwasan, mabaptize ta, mahimo ng membro sa iyang iglesia. Dayon, samtang sulod ta sa church, maglihok siya pinagis pagwali sa pag-change sa atong kinabuhi. Arong mahinlo na, arong balaan na ang iglesia. Jesus is always working to purify His church. Kanunay. Kanamo rason nga mosulod ka sa church o ang mensahe makasakit usahay. Nagsulay siya mo putle sa iyang church. Uy, Pastor Mike, lalo mong dulo imong pagwali. I know. Pero ang Ginoo na ituyo, magsulay siya mong himo nining a church nga putle. Balaan, hinlo. May I say today, kung ikaw magsimba, mato sa church, maminaw sa pulong sa Diyos, o kana nga pagsimba, dili, maghimo nga imong kinabuhi, mas hinlo, na ay problema. Na daghang church dali sa dapitan, mo salud ka, maminaw sa pagwali, o walay tao maigo, walay kabag-ohan, na ay problema. May stay with my notes. Pastor Mike, follow your notes. Daghang tao mo sulti. Dali importante. Unsay church nga, ikaw mag-attend kay ang tanan churches pareho man, dili man di ay. Dili man good.
Kung ang church dili magwali kabahin sa mga sala nga magpahugaw sa imong kinabuhi, kana nga church wala nagsunod ni Jesus Kristo. Ang pastor naggiya sa church sa iyang kaugalingon dalan, wala siya nagsunod sa dalan gipili ni Jesus Kristo. Ang pastor nagkawa sa church gikan ni Kristo. Turn with me to John chapter 7, verse 7. I want to show you a verse. John chapter 7, verse 7. John chapter 7, verse 7. Kunana sa amen? Kinang gisulti ni Jesus nga to sa iyang mga igsoon. Tinuod nga igsoon. Kabalo mo si Kristo na igsoon, di ba? Kay si Mary, dali na berhen. Siya, si Mary ug si Joseph na at least 6 children. Upat ka lalaki ug at least 2 girls, maybe more. Na mga ngalan nila. Mary had children human sa pagkatao ni Kristo. Ang kaminyoon ni Joseph ug Mary, normal ragyapon. Na mga anak. Nay lawas ng gugma. Naminyo sila. So Jesus had brothers. Pero ang iyang igsoon, wala nagatuo kaniya sa sinugdanan. Dali sila ganan niya. Murag masinahon. Can you imagine kung imong igsoon si Jesus? Mag-imagine ka niya na? Imong mama, kanunay mag-uyon sa imong magulang. Nga naman ikaw, kanunay magbasol na ko. Kaya mong magulang maong Diyos. So, ako'y choice. Di ba? Dili sila ganahan ni Jesus. Look at verse 7. Sila nagbinuang ni Kristo sa verse 6. Look at verse 7. Si Kristo mitubag, the world cannot hate you, but me it hateth, because I testify of it that the works thereof are evil. Ang kalibutan, dili makadumot kaninyo, apan kini nagadumot kanako. Tungod kay ako nagpamatuod mahitungod ni ini nga ang mga buha ni ini dautan. You listen to me very carefully. Jesus preached against sin. Si Jesus nagwali batok sa sala. You listen to me very carefully. Ang pastor nga magwali lang kabahin sa gugma o kalooy o grasya. Pero di gyud mag-warn kabahin sa sala, kana nga pastor wala nagsunod ni Jesus kay si Jesus nagwali batok sa sala. And sometimes people didn't like Jesus preaching. Go with me to Matthew chapter 15 verse 12. Matthew chapter 15 verse 12. Si Kristo nagastorya nga sa mga Pharisees o mahitungod sa mga Pharisees, atubangan nila diya sa Matthew chapter 15. Humanga sila na nasa private, naglayo na sila gikan sa mga Phariseo. Tanaw ang gisulti sa mga disciples nga to ni Jesus. I love this verse. Matthew chapter 15 verse 12. Kunana sa amen? Then came his disciples and said unto him, Knowest thou that the Pharisees were offended after they heard this saying? Unya, miabot ang iyang mga tinunan, o mihingon nga to kaniya. Nasayod ka ba nga mga Phariseo nangasilo? Sa pinyo nangasilo, nasuko na, nalagot, nangasilo, human sila, nakadungog ni ini nga panultihon. Jesus, kabalo ba ka nga? Ang mga Pharisees nasuko sa imong pagwali. Tanawang tubag ni Jesus, verse 13. But he answered and said, Every plant which my Father hath not planted shall be rooted up. Let them alone. They be blind leaders of the blind, and if the blind lead the blind, both shall fall into the ditch. Apan siya, may tubag o miingon, ang matag tanom, nga sa akong langit nung amahan, wala gitanom would be correct. Paga ipton. Pasagdi sila. Sila buta ng mga pangulo sa mga buta. O kung ang buta, mangulo sa buta, silang duha, mga hulog, ngadto sa kanal. Can I say, if nobody ever gets mad at the pastor, he's not preaching like Jesus. Kaya mga tao, nasuko ni Jesus tungkol sa iyong mensahe. When you preach against sin, proud people get mad.
Kung magwali ka, batok sa sala, ang mga mapagarbohon, masuko nimo. Di gyud ko malimo sa adlaw, nagwali ko dito sa church sa Ohio. Duol sa Valentine's Day, tugnaw kayo. 0 degrees. It was like 5 below zero. You remember that? Dako kayong church. Ang pastor, out of town man, wala ang pastor dito, pero nailaing assistant pastor, nag-introduce na ko. Ako nagwali sa mensahe. And I preached a message called, I Still Believe in Preaching. Kung isog kaya kong pagwali, mo, like 300 people na minaw na ko. Sa tunga-tunga sa mensahe, nagwali. Kinahanglan ta sa mga tao magwali. Patok sa sala, nagwali, yun ko. Sa tunga-tunga sa mensahe, naitao about 2/3 the way back, lalaki. Murag 50, 60 kapin basin. Nagbarog siya, nagkuha siyang gamit, banha, yun ang tanan yung gib, kuha, naggawa siya dito sa likod. Nagwalig yapon ko. Mansa akong pagwali ni ang assistant pastor na yun, pwede ka maghula dito sa gawas arong mag-greet sa mga tao samtang mobihin sa church. Sa diha ni gawas ko sa back door sa church nga to sa waiting area na ay foyer, na ay lobby area. Kana nga lalaki naghula na ko. He said, I just want you to know, some of us don't like shouting and yelling and preaching. I said, I'm sorry to hear that. Pero naghuno-huno ko sa akong kasing-kasing. Ang yawa po, dali ganahan sa akong pagwali. Pasinggayla ka niya. Wala ko naging unyana, pero pagtintal lang, gamay. Actually, it's a blessing. Kung naitaw magnawong nako, is that the word? Magnawong nako, akong utok diretso mag-freeze o wakoy pulong na sarcastic. Unya lang, kung wala na siya ang tanan sarcasm mo, but mas mayo kung wala. Kung na-chance, wala na siya. Then, mas mayo kung nagsulti ko ni ini, pero uy, sayang. Pero mas mayo na, walay pagiglalis. When you preach against sin, proud people get mad. I'm saying this morning, si Kristo wala niluwas lang nimo. No. I don't know how to say it. English. Jesus didn't save you just so you can go to heaven one day. Wala siya miluwas nimo aron ikaw malangit lang. Pero syempre malangit yapon ta. Pero miluwas siya nimo aron makasulod ka sa church. Diin ang imong kinabuhi mausap. Diin ang imong kinabuhi mabag-o. So let me ask you a question. Kung ang pastor magwali batok sa imong sala, masuko ba ka? Masuko ba? Or motugo ka ng Diyos, maghinlo kanimo aron mahimo na kang balaan? Pastor Mike na daghang tao nagbiya sa mong church tungod sa imong pagwali. I know. Kabalo ko. That's because Jesus is always working to purify His church. Listen to me very carefully. Wife, I need you now. Si Kristo kanunay maglihok aron kanunay maningkamo sa pagpaputle sa iyang church. But here's the truth. There's really only 2 ways that Jesus can purify the church. Naidwa lang ka paagi nga si Kristo makahinlo sa iyang church. Number 1, He can remove the sin. Makatangtang siya sa sala, gikan sa kinabuhi sa membro. That's what preaching is for, ang katuyon sa pagwali. Maong pagtangtang sa sala, gikan sa kinabuhi sa mga membro. Pero daghang tao maggahi sa ilang kasing-kasing ug dali maminaw. Diba? Daghang tao, He can remove the sin. Correct. Period. Number 2. So, duwa ka paagi si Kristo makahinlo sa iyang church. Number 1, He can remove the sin. Pero unsa yung buhaton kung ang tao makadungos pagwali, pero dali ganan mausab. Maggahi na gyud. Gahi ko ulo, gahi ko kasing-kasing.
pugso ng Ginoo nga mogama sa second paagi. He can remove the sinner. Ayaw pagka-discourage kayo kung ang mga backslider mo be at sa church. Sometimes that's Jesus removing the sinner. You're not going to hear pastors preach that, but it's true. It's true. Kung naay backslider sa atong church, ang laing mga membro matakdan pohon-pohon. So kung ang tao maggahi sa pagwali o dili mo buhi sa iyang sala, pohon-pohon si Kristo mo tangtang sa membro. Kanusa ang tao ganahan mo biya sa church samtang nagkinabuhi siya diya sa sala. Kaya dili komportable. So we think, oh, it's so discouraging, nag-undang siya. Maybe that's what Jesus wanted. Basing kinahanglan sila mo tilaw sa pagkapait sa kalibutan aron ready na mo balik gayud. Huwag mong sunod sa Ginoo pag-usab. Ang uban ninyo, nagtilaw sa kapaitan sa kalibutan. O nag-realize ka, di ko gana niyana. So may balik na ka, salamat sa Ginoo. O kita kanunay mo daw sa tao sa maniyana. Pero dali angay nga kita ma-discourage yun. Now we will. We are always going to be discouraged because we love people. We love nagugmata sa mga tao dali. We also need to remember, usahay ka nagi kinahanglan para sa kaayohan sa church. Ampo para sa tao samtang na sila sa kalibutan. Pero kinahanglan ta mag-ampo nga ma-change kayod kung mubalik. Why pulos kung ang tao mubalik pero nakasalat yapon? Naay mga tao, last year, naay babae, nagsulay mo balik sa church, pero nag-ipon gyapon siya sa iyang uyab. O siya, tinuyong nagdani sa mga babae, mga membro sa atong church. And some of you were here, uska, Domingo sa buntag, nagtindog ko, wala abot sa mensahe, nag-announce lang ko. I said, kung ikaw nagkinabuhi diya sa tinuyong sala, kung I'm talking about sexual sin, kung nag-ipon ka, wala na minyo, or kung bayot or tamboy o way plano nga mabag-o, dili na ka makasulod dali sa among church. Kaya magsulay ka mo magdani sa atong mga membro. Kana nga babae, naglingkod dali sa second row, I think sa dapit ni Andrew karon, o naghilak. Pero nagdumili siya nga mobiya sa iyang daotang uyab. Si Pastor Mike, that's harsh. No. Kung tao, dili mo buhi sa sala, ang Ginoo kinahanglan mo tangtang sa magsasala. Aron putli ang church. Pastor Mike, ganahan ba ka nga siya mo balik? Siyempre! Pero una, kinahanglan siya maghimo sa decision na mosunod kayod ni Jesus dili kining atunga-tunga. Magsimba sa Domingo kay nakoy church friends yung mubalik sa akong balay o unsay pulong. Dulog? Magdulog sa lalaki dili akong bana. Dili pwede. The Bible is very clear. If someone is living in open, unrepentant sin, specifically sexual sin, you kick them out. 1 Corinthians chapter 5. Ang tao makasala, basta lang nagsulay siya mo sunod gyud sa Ginoo, kami mo dawat mo tabang. Pero kana nga tao mo sunod, di ko ma-change. Ang Ginoo ang magatiman niyana. Sa John chapter 15, ay dagang kalibog. Si Kristo na Ginoo sa verse 1, I am the true vine and my Father is the husbandman. Every branch in me that beareth not fruit, He taketh away. Ang matagsanga nga aniya kanako nga wala nagapamunga iyang pagakuhaon. Kung naay Kristohano nga walay bunga kay nagkinabuhi siya diha sa sala, ang Dios ang mutangtang kaniya. Wala nagstory ka ba sa kaluwasan, mutangtang kaniya gikan sa church. O unsay resulta, verse 6, if a man abide not in me, he is cast forth as a branch and is withered, and men gather them and cast them into the fire, and they are burned. Kanadali impyerno? Nakakita pa ka sa kinabuhi sa mga backslider?
daot kayo, pait kayo, makasakit yun. A life like hell. And you've seen it. Kamu nakakita. This is not talking about salvation. Wala sa nawala ang iyang kalawasan. Malanig yapon siya. Pero madaot ang kinabuhi, what na'y pulos. What na'y pulos. Not because God can't use them, but because they are not willing to change. Si Kristo makanunayon, maningkang sa paghinlo sa iyang church. Una, magsulay siya mo tangtang sa sala. Pero kung dugay kayo ang tao maggahi, buwan-buwan siya mo tangtang sa magsasala. Can I say today, don't harden your heart towards preaching. Ayaw paggahi sa mong kasing-kasing may tungod sa pagwali. Tuguti ang Diyos magbago sa imong kinabuhi. Kung ang pastor mo wali o maigo ka, imbis sa pagkasuko, wani dali story sa Diyos. Get it right. Ako mo saan mo malipayon na ka. Ang tao nga makigaway batok sa Ginoo walay kalipay, walay kalinaw. I know. Kabalo ko, si Pastor Mike, isog kayo. Labaw pa para sa mga tao dali sa Pilipinas. I understand that. Pero ang Diyos wala na sa'yo. Siya kabalon sa gikinahangan dari sa dapitan. Kinspay laing nagwalit dari. Wala. So kinang mensahe karon, number 1, kung naay tao na nagbiya na sa atong church, ang pagyapon para niya, pero ang nga mabago siya. Dili lang nga mobalik siya sa church, pero mabago gyud. And number 2, make sure your attitude towards preaching is right. Kung mag-feel ka niya ng agarbo mo barog, say, no, dili ko makimo niya na. Kinopalihog, paglihog din sa akwa. Himuha na ko nga bago. Tugon ang mga ulo, yung mata.